Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala. Nining adlaw atong sugutan ang gagmay nga mga lakang pero dagkong nahimo. Nagaingon ang Sikaraya 4:10. Sikin sa man ang magatamay sa adlaw sa gagmayng butang. Kayang pito ka mata sa Dios nga nagalakaw-lakaw sa tibuok kalibutan, malipay sila sa pagtanaw sa bato nga pangtapos nga anaa sa kamot ni Zerubabel. Sayon ra kaayo nga mabalaka kung murag hinay ang proseso o kung murag gamay ra o walay bili ang atong gihimo. Kasagaran, ato kining sukdon pinaagi sa kidaghanon, kadako o diha-diha nga resulta. Apan sa Sikaraya 4:10, gipahinumdum kita sa Dios nga dili nato tamayon ang adlaw sa gagmayng butang. Ang Dios nagakalipay sa mga gagmayng sinugdanan o matinud-anong lakang. Tungod kay siya makakita sa luyo sa atong mga makita. Una, ang Dios nagakalipay sa gagmayng sinugdanan. Kung unsa ang murag gamay ordinaryo para nato, dakog bilis sa mga mata sa Dios. Giila ni Jesus ang ginharian sa Dios sama sa liso sa mustasa nga bisan gamay sa pagsugod mutubo kini nga mahimong dakong kahoy diin makapahulay ang mga langgam. Makaplagan kini sa Mateo 13:31-32. Sama sa liso nga mutubo nga mahimong dakong kahoy, nagapinumdum kini nga dakong butang kasagaran ang magsugod sa gagmay. Mao nga magtuon kita sa pagpasalamat o pagsaulog sa gagmayng kadaugan o lakang nga gihatag sa Dios bisan unsa pa kini kayano. Dalay ko ng Diyos. Ikaduha, ang matinud-anong pagkamatinumanon mas importante kaysa paspas nga resulta. Di kinahanglan sa Dios ang paspas nga kahayag sa pagkadako, apan ang husto og matinud-anong pagkamasinugtanon matag adlaw. Lucas 16:10 nagaingon, sikin sa man ang masaligan sa diyotay nga butang, masaligan usab sa dagkong butang. Sama sa tulo sa tubig nga magaputol og mubuak sa bato. Ang matinud-anon nga pagtuman bisan walay makakita ug walay mupalakpak niini maghatag og dugay nga epekto. Ang tawag mao ang pagkamatinud-anon sa atong responsibilidad karon sa pamilya, trabaho, buluhaton bisan pa og walay nagatagad. Ikatulo, ang gagmay nga lakang nagdala sa dagkong katuyuan sa Dios. Matagagmay nga buhat sa pagtuo o sa kabahin sa dako nga plano sa Dios. Gipasiguro kita sa Pilipos 1:6 nga siya nga misugod sa maayong buhat diha kaninyo. Magapadayon ini hangtod sa adlaw ni Kristo Jesus. Dalaygon ng Dios. Ang bato nga pangtapos ni Zerubabel bisan murag gamay lang nga buhat apan kini maoy timaan sa pagkahuman sa templo sa Dios. Usa ka dakong panghitabo sa kasaysayan. Sa susama nga paagi, gamiton sa Dios ang atong gagmayng sinugdanan aron matuman ang iyang dako nga katuyuan. Ang atong papel maong pagsalig o pagpadayon sa paglakaw uban kaniya. Dalaygon ang Dios. Busa dili nato tamayon ang gagmayng mga lakang. Ang Dios nagakalipay sa matag matinud-anong lakang nga atong ginabuhat. Og siya nagakalipay sa mga liso sa pagtuo nga sa umaabot magbunga og dagko. Amen. Ang pangutana, magapadayon ba ka sa pagkamatinud-anong paglakaw pagsalig sa Dios sa imong gagmayng sinugdanan? Magaampo kita. Amahan na mga langit no, nagapasalamat kami sa mga pulong ni adlaw. Tabangi kami nga dili magtamay sa gagmayng lakang nga imong gihatag matag adlaw. Hinaot niya pinaagi sa among pagkamatinumanon, magdala kini og dagkong epekto alang sa imong ginharian. Nagsalig kami nga ikaw magatuman sa buhat nga imong gisugdan nganhi kanamo. Kini among ginaampo, ginasalig, ginatugyan diha kanimo. Pasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus nga among Dios manluluwas ug hari. Amen. Dalay ko ng Dios na ning adlaw, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen.